Ramon ug si Juan nagkuyog. Psst, ingon ni si Ramon. Juan, kuyugi ko sa mintiryuhan kay akong duawo na kong Juan. Isuon nga si Pedro. Ingon ko si Juan. Kadugay na ni Uplan lang katuig ko bisita ni Pedro. Dumduman pag ito nimo sa interior yung lapida nga. Hindi naman dugaya ni mo iduduaw. Ingon ko si Ramon. Dumdumar na ako na bahala. Ila may istorya at yung interiorhan. Abot na interiorhan. So din sila. So interiorhan. Ingon si Ramon. Dili naman ko yung nata. So na ta. Sige. Pag so nila sa interiorhan. Ingon din sa mga tanawa. Dumduman muna din mo si Pedro yung magsuon mo lapida nga. Katabong na naman nagsagbot. Asa naman nagpita ron. Ingon si Ramon. Ako bahala. Ako kayang sagbot ha. Pagkay din si Ramon sagbot. Pagkay niya. Adara. Kung isuon o. R.I.P. R.I.P. Klaro na R.I.P. Ramon igsuong Pedro. Naara ko igsuon.